Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Di na ta makatubag ang mga pangutanahagaw. Di ba, mato ni Greggy na to nga si Tasyo, way labot sa ilang pamilya. Posible nga, dili na gina si mabahinan. Naabayay nagsulti na ko, Gaw, nga si Tasyo kuno, posible nga doon nagyapoy bahin sa ilang katigayunan. Kinsa may nagsulti, anak? Si tatay, naibaw man kuno sila si Tio Felix anak, Gaw. Unsa may naibawaan nila ni Tatay Felix, Gaw? Nga kato kuno si Tasyo, anak gyud kuno to ni Sir Binondo. Mao ba? Sa ato pa? Igsoon gid lagi day sila ni Renato. O kuno, Gaw. Kalibog ba ng istoryaha, Gaw, eh? Unya nga naman laging miingon man si Greggy nato nga sinagop ra gid si Tasyo. Ay, naamot lang, uy. Di ba kahagkatong pagsulti ni Greggy? Sign na to nga nalimot lang siya? O, unsa ba yun ka? Bangga. Siya. Usa may tanaw ni mo, napakatay paglaom ini. Ay, napatay paglaom, Rich. Si Toribia, mao'y atong alas karon. Ha? Dako siyang matabang na to. Ilabi na sa pagpanalipod ni Lolo. Pero ang kung kibalakan si Baki, kabalakan ako siya kay kung wala sa iyang kagalingon si Lolo ni mo. Ha? Ang makahupot sa tanang gahom, maurya po Renato. Ay, sais diple. Maulagi na akong ginuhuna ug maayo ron, Bapits. Kung unsaon yun na to ini. Pero sige lang. Di lang kita magpakawas paglaom. Ay, pero siyo, katabang imong giingon nga, doon ay karaang kaban nga giingon sa imong papa kaniadto. Karaang kaban. Karang kaban. Badin og dakong tuog bakatabang karon sa atong kalisod. Di man ay baya ang imong lolo, ha? Dito kahatag na tuog kaning sustinto. Kay nablangko na ang hunahuna ato. May siguro nga makuha to nato katong karaang kaban. Nagtuo kong doon agi sub na bulawan katong kabana. Pits, sa tinaw lang, Pits, no? Mula giug nawadan kong interes sa itong butang nga, Pits. Ha? Ayaw! No! Bad na! Sayang kayo siyo. Sayang ba? Kailangan makuha to nato. Ug atong mahibawaan kung unsa gisud ato. Naglibog manggukuin na yung sitwasyon na, Pits. Mas bilil ho na ko ang kinabuhi ni Lolo karon. Di ko gusto nga paimuslan ni Renato ang sitwasyon karon. MJ! Nga nasad si MJ. Dili Michael Jordan. Mao gani. Daan po ko. Bisa kung saan na to siyo. Kung kita ikasukol ni Renato, labi na nga, nakaposisyon o nakabinta, dako na, batok na to. Ay, sais. Ay. May mong di pa nato makitaan ang solusyon ining problema karon, Pits. May mo gitabunan tas mga kalibog. Pero dako gihapon ang akong pagtuo nga masulbad o mudaog yun tayo ng dakong hagit sa itong kinabuhi. Hi, Greg. Kumusta naman imong pamati? Nabusog ba kasi mong gikaon? Dili gyapon siya mutabi, Lita. Pero mayo na lang kayo mo kipat-kipat ng mata. Mukao naman siya mayo. Bitaw, tay. Nalipay na lang sad ko nga mukaon siya, tay. Musunod man sad siya sa to isulti niya. Mao bitaw. Pero dili ang ginato siya kumpiyansahan, ha? Kibasig malipat, ha? Pero, tay, nakoy gustong ipangutanan ni mo, tay ba? Unsa man? Unsa man gitinuod, tay? Si Tasyo ba gyud sinagupras pamilya nila ni Greggy? Di ba nahibaw naman tang tanan, ana, Lolita? Mismo, siguryo. Misulti na to nga sinagop rato si Tasyo. Pero tay, matod ni Glenda, si Tasyo kuno, anak manggid kuno to ni Anhing Binondo. Di ingo na pulitang Glinda ng balita agod.
Si Tiyo ug Tiya man ko na nagsulti niya, tay. O gani, mismo ikaw nahibaw man sa tanan. Kay, kamo man ko na isuod ni Anhing Binondo ka ni Adto. Ay, pastilan. Gapataka lagi na sila. Oo, tinuod. Solbing Anhing Binondo ka ni Adto, pero sa akong nahibawan, sinagop ra gid Stasyo. Mismo ba si Binondo, tay? Misulti siya ni mo, ana? Oo! Sekreto na nilang sinagop si Tasyo sa ilang pamilya. Ugwa ka na ipasaba, sukad ka ni Adto kay giisip maging si Tasyo nga anak o kadugo nila. Pero, nga naman tay nga nakasulti man sila, ana? Buot bang ipasabot nga namakak sila si Tasyo, sila si Tiyo ug Tiya nga to ni Glenda? Ay, nagpaminaw. Takpilang lunggan mo. Ay, paminaw. Buti makuha nila eh. Basta nga akong nahibawan nga sinagop ragad nila na Stasyo. Unsa? Oh, hala tay, si Greggy misulti tay. Greg, nakabay gustong isulti? Unsay imong pangan? Ako? Wa ka pa makailan ako, Greg? Ikaw, guwapa. Salamat, Greg. Ila-ila data. Ako si Lolita. Lolita? Lolita. Very good. Very good kay nakalitok yun ka sa kong pangan. Ako iho, Guryo. Kailan ka na ako? Aliwas ka? Ausa! Abangas ka! Dili taong ko aliwas. Ay, ako ni Oy, si Felix. Imo taong kong amigo, imo kong ugangan. Aliwas, ginay kag dagway tayo sa iyong pananaw. Aliwas. Bugal-bugal mo lang imo, Guryo. Lita, kuyog ta. Ha? Asa man ta, Greg? Dito ta. Ayaw, anak. Ayaw. Kalit. Bay, Guryo, magbayang ako balik ni mo eh. Di ka mahimong mulakaw karon. Lakaw ko. Adto ko dito. Tay. Si atay. Anak raman siguro siyas unahan, tay. Kanang naibakahan diha ba? Landong raman sana diha, tay. Na may daghang punuan sa kakahuyan diha. Mukuyog. Kuwan ka lang. Kuyog na to siya. Kay aron, babantayan na to siya. Excited na kayong tanan rin. Kaya nahibaw na ang tanan, nga wanay makapugong sa atong swerte karon. Ilabi na nga ikaw na bugtong manununod sa tanang gahom ni Goryo. Tinood na, Junel. Gani, sa kong lakaw sa Manila, nakipulong nako sa mga dagkong negosyante. Ako ba? Nakipulong ko. Nakikistorya ko nila. Nga mahimong kasusyo niya sa among kompanya. O karon, giilan ako nila nga maunay bagong tagiya sa kinadak ang kompanya ni Lulo. Nga mao ang Planet Real Estate Company. Wow! Congratulations rin! Wala gyud makapugong. Sa ako nang ingon mo, Junel, ikaw yun ang nag-una nga mabuhong ug mabulahan sa tanang nakong mga tao. Dagha kay salamat rin. Pero, Ren, Sama? wag ka na ba'y plano para sa imong lulo? Ay, wala tayong kabalakan ni Lolo Goryo, Junel. Tiguang na siya o patay na iyang hunahuna. Matod sa doktor, di na maulian si Goryo. O hangtod sa iyang kamatayon, magpabili na siyang ingon niya na. Sa ato pa, wala kinahanglan nga tudason pa siya. Ay, wana. Pero, Ren, si Toribia, mayo siguro nga papawaong to siya dito sa ilang lulita. Kituwa na rabasan to siya dito, nagpahaba na, saon lang. Ay, ayaw ka bala ka. Akong istoryahon karon si Noy Felix. Aron nga, palayason dayon ng tiguang nga dito. Wa ka ba'y plano nga ikihato nimo aron ipapreso? Oh, naghuna-una subkuan na, Jonel. Pero in good timing. Lisod kayo nga naas la sa Lolita, uy. Basin o unsa niya nga ikasulti kung ako pa siya ginuton. Ang importante nako nga dako na kayo pagsalig o pagtuo si Lolita nato. Bitaw sa no. Pero, di ka makahimo og dakong kadaot si Toribia na to. Ay, wala na mahimos trivia. Bura na lang taog
huyuhoy sa hangin nga mulabay ra sa unahan. Sa kunang ingon nimo, wa na tay angay kabalakan. Makaistorya na gyud ay ni siya gaw. Kaluoy sa Ginoo gaw, makaistorya na gid in taon. Pero maiha pa ang mga punga iyang malitok, Glenn. Mao ba? Pero nakaila naman ka siya nimo gaw. Nakailan na siya sa kong pangahan gaw. Pero wa pa man siya na hinumduman. Kung imo siyang tudluan, malitok ra niya dayon. Pero kung imo siyang pangutanon, malimot dayon siya. Mao ba? Abi ko nubi, akong suwayan og pangutana. Istoryahi kay naminaw ra man na siya nato. Hi, Greg! Uy, igo raman siya mitutok na ako, gaw. Paduol pa niya gaw. Mutubag ra lagi na. Hi, Greg. Kaila pa ka na ako? Kinsa ka? Ako bitaw si Glenda, ang imong suod nga higala. Ikaw, Linda. Guwapa. Ay, salamat, Greg. Hala, naagyo kay premyo nga madawat nako. Kinsa man? Ikaw? Glenda lagi ko. Glenda ko, ako si Glenda. Ikaw? Anak ko ni Tuting Mila. Tuting. Mila. Ikaw? Na, kalibog gay ni, uy. Di pa man kahapon na siya makaistorya tarong ka, uy. Maglipog pa man siya. Maulag ikaw. Mura mong guna siyang nabaguhan sa iyang kaugalingon ka. Hala no, kaliso di ay nang maingon tayo ni simbako ka, no? Na, dili gid lalim ka. Pero mayo na lang gani ni Scraggy kay masunod naman siya sa tong isulti. Bitaw, ang uban nga akong nahibawan basta mawas ka ugalingon. Bayulinti man. Pero si Craigie kay behave man kaayo ni siya. Tinuod na gaw. Anira gina siya sa pantawan magtanaw-tanaw sa unahan. Onya, musuod na siya sa kwarto. Onya mo pahuway. Maayo gaw kay nakauyon na sab siya dinhi. Nakauyon gid kaw. Onya, si Renato, wa bay plano nga iyan ang papaulion sa ila. Giing na naman siya gaw pero wa lagi taw na siya mahibaw sa iyang gihimo karon uy. Lisod man sad kayo pugso na siya. Basin unyag masuko pod. Mas okay man sab gaw nga ni Asia dinhi. Kay naaman ta nga makatanaw sab niya. Mao bitaw. Pero sa imo tanaw gaw, may puruhan pagyud kaha nga maulian pa ni si Greggy. Musa lagi ni akong pangutana gaw uy. Kaming tanan din he. Si tatay ug nanay. Nakapangutana sa jud mi kun may puruhan pa bagyod nga maulian siya. Mayon tag maulian siya gaw. Gimingaw na ko ni Greggy siyang kinaiyakan ni. Uy, gusto na nako siya nga maistorya pagbalik. Magampo lang kita gaw. Wa may imposible sa Ginoo ba? Basin pa di ay na milagro nga mahitabo. Ang Ginoo na lang gimahibaw ining tanan gaw. Kay masakitan sad baya kita kun si Greggy maingon ini na lang hangtod sa hangtod. Mayon taong mabalik na sa normal ang iyang huna-huna. Lita, Oh, tay. hain mas Toribia. Milakaw man to, tay. Nanangit man to siya nako nga mulakaw. Minaw ha, minaw. Kung mubalik man ganit na Toribia din he, ingna siya. Nga dili siya pwedeng mupuyo uban nato. Ha? Nga naman, tay? Gayod lang. Mao ka na'y akong desisyon. Daghan na kita din he. Og di ako gusto nga mudugang pa siya og ipon na to din he. Kung mangutana siya kung nga noing na, nga ako'y nagbuot. Nakasabot ka? Ing na gyud siya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.